Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Mga kaistorya, ako di si Joselito. Ug kini akong gipadala na istorya. Kaagi kini kaniadto sa akong uyuan ug yaan. Ug itago lang nako sa pangalan nga Tiyo Jimmy ug Tia Ani. Kaagi kini nila sa panahon nga padulong na sila maghimog pamilya. Ug mao kini ang ilahang kaagi. Hingkod na daw ang ilang pangidaron ato ni Tiyo ug nakadesisyon na siya nga pakasalan niya si Tia Ani aron makabuo na silang kaugalingon nga pamilya. Gipananghira ni Tiyo Jimmy ang papa ug mama ni Tia Ani aron pormal na gid sila nga mag-uban. Fast forward, hingpit na gid sila nga nagminyo ug nakasal. Si Tiyo Jimmy adunay nakaila nga itago lang nako sa pangalan nga Hector. Nakauban kini ni Tiyo dihang nagtrabaho sila sa usa ka kontraktuwal nga kumpanya. Si Hector aduna kini gidil nga balay ug yuta nilang Tiyo. Ang nakanindot, barato ra daw kini nga pagkabaligya. Nagkainteresado si Tiyo Jimmy sa gidil ni Hector kay lagi gusto ni Tiyo na makabukod na sila ni Tia ato. Kalaunan, nagkadil sila ni Hector na paliton puhon ang maong yuta ug balay. Plano nilang Tiyo na adtuon niya ang nahimutangan sa maong balay ug yuta puhon. Ang balay ug yuta nga gidil ni Hector ana adi kini mahimutang sa usa ka isla. Gamay pa daw ang mga tawo nga nagpuyo didto ah. Nahuna-hunaan sa ni Tiyo Jimmy nga mas maayo na adto sa sila mopuyo. Kay kun puhon ig makatigom na sila igong kwarta, makabalhin ra niya sila og dako-dako nga balay. Fast forward, miabot ra pud ang adlaw sa pagmamalhin nilang Tiyo Jimmy kauban na si Tia Ani. Unya dala-dala na nila ang ilahang mga sinina ug mga gamit. Gisundan lang ni Tiyo Jimmy ang gisugid ni Hector na lugar kung unsaon pagpadulong adto. Hasta pud ang sakyan para makaabot adto na isla. Gasakay silang Tiyo Jimmy ato ug usa ka bangka nga di motor. Dihang nahinabi ni Tiyo ang driver sa maong bangka. Gipangutana sila sa maong bangkero nga kung asa sila na isla magadtuan. Gisultihan ni Tiyo ang bangkero na adto sila sa tagong isla kay naa siya paliton nga balay ug yuta adto. Puno pagstorya ni Tiyo nga adto na sad siya plano nga mopuyo. Si Tiyo pud atong higayuna, misulti pud na adto na lang pud siya plano nga mga nabuhi. Kuno gali, naa siya makamauhan o makit-an. Daghan pang naistoryahan silang Tiyo ug ang maong bangkero. Apa naundang sa panag-istorya silang Tiyo, dihang nakita na ni Tiyo ang isla nga giingon ni Hector. Bangha kay si Tiyo sayang nakita, samtang nakita kiniya sa layo pa lang. Duda ni Tiyo, mao na gyud kadto ang islang tago nga giingon ni Hector. O grabe kaayo nakatutok si Tiyo sa palibot sa isla. Kalit lang miingon ang bangkero kang Tiyo nga kung anha man gali daw sila plano nga mopuyo, mag-andam-andam na lang daw niya sila. Naundang sa pagtan-aw si Tiyo ato ug milingi kini sa bangkero. Dayon gipangutana kini ni Tiyo na kung unsay buot ipasabot sa mong bangkero. Miingon ang bangkero na makahibalo raw niya daw silang Tiyo kung ugali adto na gid sila maabot o mopuyo na gid mismo. Dagdag storya pa sa mga bangkero, dili man daw kuno sa pagpanghadlok, pero mas maayo daw kuno na kanunay andam sila, aron likay sila sa mga bati na hitabo. Samot na, nga bag-o daw sila adto. Nangunot ang agtang ni Tiyo Jimmy sa istorya sa mga bangkero, ug miingon na lang si Tiyo nga magpadayon sila paingon ngadto, aron makaabot na gid sila mismo sa maong nga isla. Dihang naabot na ang bangka sa dungguan, kalit lang ang bangkero, adunay giabot kang Tiyo nga butang nga gisulod kini sa usa ka sakob ug duda ni Tiyo usa kadto ka punyal. Giabot kini sa mong bangkero ngadto kang Tiyo ug miistorya ang bangkero na ipatago lang sa kini. Panagana daw kini ug pangontra kun ugali daw magkinaunsa. Mipasalamat na lang si Tiyo sa gihatag sa mong bangkero ug gisulod kini niya dayon sa usa ka bag nilang dala. Medyo nabirduhan lang si Tiyo ato kung nganong ingon atong ipangistorya sa bangkero sa iyaha. Usa pasad, namangka ram daw kini, pero nganong grabe daw kuno makadalag pahimangno daw sa ilaha. Human sa giabot kang Tiyo, milakaw na ang mga bangkero, unya si Tiyo Jimmy ug si Tia Ani ato, mipadayon na sa ilang paglakaw, paingon sa lugar nga giingon Hector ug dala gihapon sa ilahang mga gamit. Pila ka oras ato, nag-abot na gid sa Hector ug Tiyo Jimmy.
Unya gi-welcome pa ni Hector silang tiya og tiyo ato sa dapit nga ilaha na unyang mapuy-an. Didto, nakita na nila mismo ang balay og yuta nga giingon ni Hector. Gadahom pa daw si tiyo, nagamay ra ang maong balay pero namangha siya nga dako man day kini dihang nakita na niya sa aktwal. Nakauyon na sa si Tiyo Jimmy sa maong balay hasta pud si Tiya Ani. Human sa ilang pagsabot-sabot, pormal na gyud nga napalit ni Tiyo ang maong yuta og balay. Nahilo na ra gyud silang Tiyo og Tiya atong balaya. Lipay ra gyud kay silang duha ni Tiya kaysa kadugayan nilang pangandoy na makabalay og yuta, nahitabo na gyud. Pero ang ilang kalipay nga nakapuyo sila adto na isla, kalit lang daw kuno nga nausab. Kay pila ka buwan sukad nga nakapuyo sila, nakabantay si Tiyo nga si Hector magsigi na lang daw kuno adto sa ilaha. Unya si Hector, aduna kini mga kuyog nga wala nila mailhi. Magsigir daw kini og tanaw-tanaw sa palibot nila ug ang nakabantay pag-una niini si Tiya Ani. Gisugid ni Tiya ang adto kan Tiyo ang iyang mga nabatyagan ug murag dili daw kuno mao. Duda sa di Tiya, murag na idi masabtan sa mga kuyog ni Hector. Ang oras sa ilang ilaag anhi man sa gabi pero kung adlawan ilapan kaayo kuno mopakita. Sukad ato nga nakabantay na si Tiya, naniido sa si Tiyo ato. Kay basin, nagpaila lang daw ang mga kauban ni Hector nga taga-isla sila. Unya gusto pud sila makigahilo-bilo sa mga bag-o nga nitapon. Nakabantay sa si Tiya ato nga murag na ay nagsigi og kanas sa matagabi sa ilang atop. Pero mahadlok na gid si Tiya moingon kang Tiyo. Kay basin, gahadlok-hadlok daw siya. Unya malisang na unya ang ilang pagpamuyo. Nakabantay si Tiya nga murag na daw kuno'y magtuyok-tuyok sa gawas sa ilang balay. Makadungog siyang kusog kaayo na paggaspas sa dakong langgam, unya di matino kung asa daw kinigagikan. Naay gabi po daw ato nga naay magtingog nga langgam nga murag na asa layo ang dapit, uga tuyok-tuyok lang kini ibabaw sa ilaha. Ang tingog daw sa langgam, muduol kini usahay, usahay pod mupalayo. Padayon ra kini nga magtuyok-tuyok, hangtod sa mawala rasad kini. Dili sa jud mutangka og gawas si Tiya, kay basin unya, maunsa po daw kuno siya. Dihay usa ka gabi ato nga naabot og kalit si Hector uban na sad sa mga wala mailihin niya nga mga kuyog. Nangamusta na po daw kini nilang Tiyo. Unya, sakto nga nanihapon silang Tiyo ato. Giagda pa ni Tiyo silang Hector sa pagpanihapon. Apan mibalibad si Hector, hasta po ang mga kuyog ni ini. Padayon lang silang Hector sa ilang panagstorya. Human ato, wala na mo imik ang mga kuyog ni Hector o galingkod lang yun daw kini sa may gawas sa ilaha. Nakabantay na si Tiya nga ang mga kauban ni Hector, nagsigi na lang daw kini og tanaw-tanaw sa palibot. Wala lang yun pud si Tiya ato, o gikuhit pa niya si Tiyo. Si Tiyo, mura lag wala, dihang giigo ni Tiya ang tiil niini sa ilawom sa lamisa. Hudyat, nga naay di maayong nakita si Tiya. Human sa kaon nilang Tiya og Tiyo, nagstorya-storya na silang Tiyo og Hector dito sa may gawas sa ilahang balay. Nagdala day si Hector og imnonon. Gusto ni Hector na magkainumay sila kuyo po datong isa niya ka-amigo. Nakabantay si Tiyo na naaday kini sila kuyog na babae ug naara kinikilid uban nila ni Hector. Gatan-aw lang daw ang mong babae sa ilaha samtang nagsugod og abli sa ilahang gitagay. Mga bandang alas 10 to sa gabi dihang naigiablihan si Hector nga murag lapad sa botilya pero lahi kini og porma sa unang botilya nga giablihan nila pagkaganiha. Nakabantay si Tiyo nga murag lain daw kini og sulod. Pero wala ra to sayang unahuna kay medyo nabungog na daw siya ato. Gitunol ni Hector ang nakasasulod sa lapad o gisulod kini niya sa baso. Miingon si Hector na inumon daw kuno to ni Tiyo aron mas mulami daw kuno ilang panag-inom. Apan si Tiyo duda na sa gihatag ni Hector. Nakaladok daw si Tiyo ato gamay diyang si Hector mikalitan daw kini og ingon ug namulong nga, "Sugdi na ninyo." Gahatag og hudyat si Hector sa duha ni ini kakauban nga murag naa sila buhaton. Si Tiyo ato sa iyang bahin, nalipong lang daw siya og kalit, kunya ni tuyok ang iyang pananaw pagkahuman. Gasuka si Tiyo sa gihatag ni Hector. Mikalit og ingon si Hector nga unahon si Tiya Ani sa sulod, kay kato daw ang naay gidala-dala. Si Tiya Ani gyud ay lang tumo og tuyo atong gabi una. Gaduda na si Tiyo ato sa mga kauban ni Hector. Duda ni Tiyo, nakasalamuha sila og lahi sa mga aswang. Nakakita na lang si Tiyo ato nga nay usa ka dakong itong nga langgam nga nag-aligid-aligid sa ilahang balay. Kita pa to ni Tiyo kay naaninagan kini sa ilahang suga sa gawas. Kalit lang giigo ang likod ni Tiyo Jimmy ato ug usa ka bugat nga butang. Duda ni Tiyo,
Kahoy daw kadto nga 2x2, hinungdan nga nalupog si Tiyo. Ug maayo gyud yung pagkatumba niya, paingon na sa yuta. Kita ni Tiyo nga si Hector ang nagbuhat ato. Pasabot, si Hector kauban ra po di ay nila ug gitraydor ra di ay sila. Giagwanta ni Tiyo Jimmy ang kasakit dihang nalupog siya. Dihang kita na ni Hector nga natumba si Tiyo Jimmy daw ato, milakaw daw kini ug giadto na niya si Tia Ani sa balay. Wala makatingog si Tiyo ato tungod sa paghapak sa kahoy sa iyang lawas. Nakatimaan si Tiyo kabahin sa punyal nga gihatag atong bangkero sa iyaha. Nakahinumdum siya nga gidala-dala diin niya kini ug gisuksok kini niya sa taguanan sa iyahang bakos. Dali kini nga gikuha ni Tiyo, unya gikuha ang gisakob ni ini. Dali-dali nga mibarog si Tiyo ato ug midagan siya paingon sa ilahang balay. Ug didto naabdan niya silang Hector ug katong usa ka lalaki nga pasulod na gyud sa ilaha. Ang babayi nga kauban nilang Hector hingpit na nga nakasaka ug padulong na kini sa kwarto kun asa si Tia Ani. Dali nga gidaganan ni Tiyo Jimmy ang katong lalaki nga kauban Hector ug giduslak kini niya gamit ang punyal ug dayon gipatiran niya si Hector. Nakadungog na lang si Tiyo nga gasyagit na si Tia Ani sa babaw ug perting nakasyagit na ni Tia kay giaksyon na diri kini og sakmal sa babayi nga kuyog nila ni Hector. Giigo ni Tiyo hasta si Hector gamit ang punyal ug wala na si Tiyo sa iyang hunahuna kabahin sa iyang nabuhat kay si Tia Ani ang dapat iyang maluwas atong orasa. Naabdan gyud ni Tiyo ang katong babayi ug dali-dali kini niya nga gibira. Nagkatuwad-tuwad sila paingon sa gawas. Giigo ni Tiyo sa makadaghan ang katong babayi gamit gihapon ang punyal ug gipagawas niya si Tia aron makalayo na nila nga nagdinumugay. Wala lagi paki si Tiyo ato kung unsa man gali ang iyang nabuhat. Murag kahinaan po nila ang katong punyal nga gihatag sa maong bangkero kay wa magyud kuno makapanlaban dihang gisunggaban kini ni Tiyo. Tungod sa nahitabo, dali-dali nga nagkuha silang Tia uban sa ilahang mga gamit. Midali-dali sila adto sa dungguan kay mangita sila kasakyan pabalik kung asa sila gapuyo kaniadto. Plano nila nga mopahawa na adto na isla. Sakto nga pag-adto nila sa dungguan, na ang katong bangkero nga ilahang nasakyan. Gitiunan sa ni Tiyo ang katong bangkero sa punyal kay basin kalahi po daw kini sa mga aswang. Gipakalma si Tiyo Jimmy sa kauban sa mong bangkero ug giingnan nga dili siya dapat magtion-tion kay ang katong bangkero usa daw kadto kamang sugpuay og aswang sa ilahang isla. Miingon og kalit ang katong bangkero nga kung nakahinumdum pa ba si Tiyo kung si kinsa ang naghatag sa iyang punyal nga gigunitan. Pasabot, maayong tao ang mga bangkero kay siya mismo ang naghatag og proteksyon pangontra sa mga aswang nga miatake sa ilaha. Dali-dali nga miingon ang katong bangkero na muuban usa sa ilaha kay didto ligtas ra sila. Pag-abot na sa balay sa bangkero, didto mistorya na si Tiyo sa tanan nilang nakasalamuha sa ilang balay. Dakong katingala lang gyud ni Tiyo nga kun nganong giatake sila sa mga kauban ni Hector. Gisaysay sad ni Tiyo ang mga nasaksihan ug namatikdan sa mga tawo ani na isla. Nagduda sad si Tiyo nga gasigi kini og pabalik-balik sa ilaha. Miingon ang bangkero sa ilaha nga kun unsay hinungdan sa pagbalik-balik sa mga tawo sa ilaha. Sa rason nga naa na di gidala-dala si Tia Ani sa iyang sabakan. Maong humot kay si Tia sa maong mga aswang. Didto nahibaw-an na hinuon ni Tiyo nga buntis na dai si Tia Ani. Mao daay nga sige og aligid silang Hector. Didto sa balay sa bangkero, gitagaan og proteksyon silang Tiyo ug Tia para sa ilahang kaugalingon. Hulaton na lang daw nila nga mopakita ang adlaw aron di sila mahilabtan sa maong mga grupo sa aswang. Kay basin, kipangita na kini sila og sugod tungod kay napatay ni Tiyo Jimmy ang ilahang mga kauban. Nakagakos pag-ayo si Tiyo Jimmy ato kang Tia Ani ug mihapuhap sa tiya ni Tia. Dakong pasalamat ni Tiyo sa maong bangkero ay kundi pa tungod sa bangkero ug sa punyal ini nga gihatag, wala na unta sila ron. Malamang gipistahan na sila sa maong mga aswang. Napagtanto ni Tiyo ug ni Tia na usa gyud kadakong traidor si Hector sa ilahang kinabuhi. Dihang mihayag na, misakay na sila ni Tiyo ug Tia sa bangka uban na atong bangkero. Mipasalamat sa makadaghan si Tiyo ug gitan-aw gyud kini niya nga dakong utang na loob tungod sa pagtabang sa maong bangkero. Hingpit na gyud nga mibiya si Tiyo Jimmy ug Tia Ani sa tagong isla ug misaad nga maski makinaunsa, dili ug dili na gyud sila mobalik didto Ang maong bangkero gikuhang ninong sa ilang anak dihang migawas na kini ug kampante silang Tiyo na protektado ang ilang anak. Hingpit na gyud nga midako ang pamilya ni Tiyo Jimmy uban sa akong mga igagaw ng mga buutan ug matinabangon.
Dili gyud matag-an ang imong kinabuhi na makasalamuha day kag di maayo. Maong magmatngon gyud kita kay basin nagtuo ka nga amigo kini nimong tunay. Pero wala di ka kahibalo sa ulahi maoro po di ang motraidor ug maoro po di ay ang tawo nga mounay sa imuha. Daghang salamat istoryang kahadlukan sa pagbasa ug pagpaminaw. Maura kadtong akong gustong i-share sa inyo ha, ang storya nilang tiyo ug tiya. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.